Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Good morning po kaninyong tanan. Ani na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran o mga probinsya nga silingan, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Island. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa mga rehiyon nga maabot ning atong live stream karon, mga ka-Siargao. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning gikan na kang Rose Espinosa Sulyoso. Salamat po. Good morning. Happy viewing mga ka-Siargao. Salamat po sa inyong pagsuporta. God bless po. Di lang ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang kahimtang sa panahon pinagi na ni Chris Perez sa DOST Pag-asa. So sa ngayon nga, apektado pa rin ang tinatawag nating tail end ng frontal system o shear line, itong silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Kaya't asahan ng mga kababayan natin, Cagayan, Isabela, sa lalawigan din ng Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at maging dito sa Northern Quezon na magiging maulap, may mga pag-ulan at ilang pulo-pulong pagkidlat at pagkulob. Samantala, sa natitirang bahagi naman ng Northern and Central Luzon, umiiral yung amihan. Kaya't asahan ng mga kababayan natin dito sa Ilocos Region, sa Batanes, sa Babuyan Island, at sa natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region at ng Central Luzon na magiging maulap, may mga mahinang pag-ulan. Dito naman sa Metro Manila, sa natitirang bahagi ng ating bansa, generally bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan, may chance rin ng ilang isolated rain showers na dala ng localized thunderstorm. Samantala sa buong Visayas at Mindanao, hindi naman po apektado ng amihan o ng tail end ng frontal system. Asahan yung mainit, medyo malinsang ang panahon, pero may chance ng ilang isolated thunderstorms, lalo na sa dakong hapon o gabi. So, dito sa may bandang Zamboanga City, inaasahan na posibleng umabot ng around 34 degrees Celsius, yung pinakamataas na antas ng temperatura. 32 degrees Celsius naman sa ilang piling lungsod dito sa Visayas at maging dito sa may bandang Davao City. Sa Cagayan de Oro naman, posibleng umabot ng around 31 degrees Celsius. Mga na mga ka-Siargao, ang latest updates nato sa kahimtang sa atong panahon, ilabi na din na sa isla sa Siargao, mga ka-Siargao, o sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga. Doon naghihapoy ang mga localized thunderstorms lamang ang atong masinati. Apan din sa Mindanao, okay na ang panahon, mga ka-Siargao. Di na ta maglangan usab mga ka-Siargao, atong paminawon ang police report may tungod na sa 40 anyos nga babae nga naaresto sa pagpangawat, nakuhaan pa og marijuana. Ang dugang detalye gikan na kang ka-Siargao, Mark James Lisondra. Good morning kanimo, Mark. Yes, maradona buntag Anchorman. Arestado sa mga tinugyanan sa kapulisan ang 44 anyos na babae kagahapong adlaw Enero 25, 2021. Kini human nanguot sa isa ka bag sa isa ka babae usab nga nahitabo sa suyod ng Palma Superstore, Borromeo Street, Barangay Top, Ciudad ng Surigao sa alas 3:30 ang takna sa hapon. Nakilayan kining suspect nga si Luby Saclapos Tadeo, 44 anyos, residente sa Purok 19, Barangay Lanzones, Bingkilan, Butuan City. Base sa investigasyon ni Police Staff Sergeant Joen Sabala, ngadto na sa biktima nga si Cheryl Hamiro Bagamano, 36 anyos, kinsa residente sa poblasyon Bakwag, Surigao del Norte, nasayran nga samtang siya namalit ng mga dry goods sa naisgutan nga tindahan
gidasmag siya pagkalit sa suspect og siya tagdibutan sa mga kaiban niini. Jadto na gayuna nakabantay ang biktima nga na suspect nga nanguot na sa ijabag, hinungdan nga nisinggit kini nga biktima og nangado ng tabang nga miresulta sa ija pag-aresto. Atol sa body search dito na sa Investigation and Detection Management Office sa Surigao City Police Station, nakuhaan ng marijuana kini nga suspect Anchorman nga gibana-bana mo timbang sa 2.0 gramos sa Dangerous Drugs Board market value sa kantidad 240 ka pesos nga diin gisuyod kini sa shoulder bag sa suspect nga giputos sa tissue paper. Sa pagkakuman kini nga suspect andaon sa kustudiya sa Surigao City Police Station ug magadubang sa kasong unjust vexation o sa Republic Act 9165. Mark James Lisonda, Siargao TV News. Daghang salamat ka Siargao Mark James Lisondra sa maong report ang atong correspondent sa Kwerpo sa Kapulisan. Daghang salamat Mark sa imong report karon. Daghang salamat. Mayong buntag po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat po, magandang umaga. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Maraming salamat po. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Pa-shout out ko sa ako parents na naa sa Burgos. Watching from Gonzales Street, Surigao City. Gikan na kang Yuel Nogalisa. Salamat, magandang umaga kanimo din na Yuel. Good morning. Good morning Kuya G. Pag-greet me diri sa Magpayang Mainit og diri sa Garrido family. Salamat gikan na kang Neil Baclayo. Salamat Neil. Good morning kanimo din na og sa tanang taga Mainit. Good morning po. Good morning Kuya G. Watching here from Imos, Cavite. Good morning sa tanan taga Sayak. Pa-shout out sa Pobe family. Ilabi na sa akong maguyang Manoy Edwin. Salamat Kuya G. God bless po. Gikan na kang Ma'am Jacqueline Gonzales Pobe. Salamat Ma'am Jacqueline. Good morning. Good morning Kuya G. Watching here in Tacloban City. God bless and keep safe. Salamat po mga taga Tacloban. Good morning po kaninyong tanan. Salamat po. Gikan na kang Karen Tanya Delmo. Salamat po. Good morning. Happy viewing. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga ka-Siargao, Department of Tourism dili namang hatag og provisional certificate of authority to operate. Dili na karon magpagawas ang Department of Tourism og Provisional Certificate of Authority to Operate ingon nga direktiba sa Office of the Tourism Regulations General Luna ngadto na sa tanang accommodation establishments mga ka-Siargao sulod sa maong munisipalidad. Sumala pa nga gipayuhan usab ang maong mga establishmento ilabi na ang mga establishments o mga restaurants mga ka-Siargao, mga resorts sulod sa maong munisipalidad nga mangandam alang na sa physical inspection nga pagahimuon sa DOT accreditation officers aron mag-monitor sa operasyon og masusi ang mga compliance sa health and safety guidelines. Samtang ang tanang mga establishmento nga nahatagan sa PICAO prior sa maong announcement, valid kini for 6 months mga ka-Siargao. Wala na ihatag karon ang Department of Tourism mga ka-Siargao nga mga certificate of authority to operate mga ka-Siargao. Gihunong na nila kini para na sa mga compliance nga sa mga establishmento karon mga ka-Siargao. Mga na latest updates dito na sa General Luna o sa Department of Tourism. Samtang mga ka-Siargao, sa laing bahin sa atong mga balita, 3 new COVID-19 case na itala, 7 ang nakarecover na sa Burgos. Sa gipagawas karon nga situational report number 280 sa Rural Health Unit sa Munisipalidad sa Burgos, naka-recover na karon ang 7 ka confirmed cases nga una nang naitala og kini silang tanan na cleared na og na discharge na sa Municipal Health Office.
Samtang aduna na usab natala nga tulo ka bag-ong kaso sa COVID-19 sa maong munisipalidad. Sa pagkakaron mga kasyargaw, ana ay duha ka active probable case samtang 7 usab ang nakahuman na sa pag-quarantine period o clear na para na sa ma-discharge kini mga kasyargaw. Asymptomatic sab kini silang tanan mga kasyargaw. Sa mga natala nga positibo, gipahigayon na ang first generation close contact tracing og sila gipailalom sa striktong pag-quarantine na karon mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa munisipalidad sa Burgos. Good morning Kuya G, stay safe everyone. Gikanan kan Che Gabutero. Salamat Ma'am Che. Ilabi na sa mga taga Cambas Act. Good morning po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Manila. Pag-greet po sa adlaw nga natawhan ni Dumale Joselito. Stay safe, God bless po. Gikan na kang Iskauso ninyo. Salamat, good morning kaning mo din na Iskauso ninyo. Salamat, magandang umaga po. Salamat sa inyong pagsuporta. Salamat po, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, color-coded travel pass gipatuman sa Siargao Island. Atol sa gipagawas ka Executive Order number 2021-003, ang Part 2 niini mga kasyargao o ang Common Provisions applicable to all the municipalities in Siargao. Ang nagkadaiyang munisipalidad sa atong isla magpagawas og color-coded nga travel pass matag panimalay nga magtugot sa usa ka miyembro sa pamilya nga mogawas sa panimalay o muanhi sa munisipalidad sa Dapa aron na sa pagpalit lamang sa mga necessities, mga kasyarga, pagkaon og essential health services. Bawal mga kasyarga maghatag og travel pass sa mga senior citizen, minor de edad, kabdos og PWD og kadtong mga adunay sakit aron malikayan ang pagtakod sa COVID-19. Sumala pa nga pagasundon sa mga municipal mayors ang color schedule karon o color coded schedule mga kasyargaw sa pagpagawa sa katawhan. Kung blue ang imong travel pass, Lunes o Huwebes lang ka pwedeng mugawas sa inyong panimalay, samtang kung green ang travel pass, Martes o Biyernes lang sa pwede ka na mugawas mga kasyargaw sa inyong panimalay. O kung pula, matag Biyernes ka lang pwede mo gawa sa inyong panimalay. Gimanduan usab ang nagkadaiyang munisipalidad mga kasyargaw nga magmugna og municipal checkpoints aron masusi ang mga entry og exit points sa matag munisipalidad. Nasayran usab nga walay palutson nga mga katawhan kun dili makapakita og travel pass or work pass, e-health pass og valid ID. Kini nga lakang mga kasyargaw ingon nga health measure sa isla sa Siargao. Ilabi na karon nagkadaghan ang positibo sa COVID-19 sa atong isla. Mahinumdumang sugod kagahapong adlaw, January 25 hangtod na sa January 29, 2021 ang pagpahigayon sa lockdown karon diri na sa atong isla o ang pagpakanaog sa modified enhanced community quarantine. Mga ng latest updates mga kasyargaw dinhi na sa isla sa Siargao. Kung mo travel manggaling sa nagkadaiyan kung municipalidad to municipality mga kasyargaw, i-striktong gipatuman ang travel pass, color-coded na travel pass karon mga kasyargaw sa isla sa Siargao. Kaya para na malikayan ang pagtakod pa sa nagkadaiyang COVID-19. Hibalo naman kita nga daghan gayod ang mga nagpositibo dinhi na sa atong isla. Maong nagpagawas ang probinsya sa Surigao del Norte og executive order para na sa pagpatuman sa maong mga balaod and position mga kasyargaw sa mga nagkadaiyang ordinances, nagkadaiyang executive orders sa matag munisipalidad. Lakip na ang higayon pagmugna og travel pass mga kasyargaw kung kamo magawa sa inyong panimalay o kung mo travel kamo mga kasyargaw intermunicipality mga kasyargaw. Adunay mga checkpoints nga gipahigayon sa matag border sa mga munisipalidad karon
mga kasyargaw. Aron na pagkontrol sa mga musulod ug mugawas sa nagkadaiyang munisipalidad. Good morning po mga kasyargaw. From Pasay, gikan na kang G na mabangi. Salamat po, magandang umaga. Salamat. Good morning Kuya G, gikan na kang Gilbert Elodo Bautista. Salamat ka Gilbert, good morning. Mayong buntag Sir J, paliw ko greet nga to na kang Alvin Santisan o kang Eric Matic. Gikan ni Randy Archaga Santisan, watching from Metro Manila. Thank you Sir J, God bless. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, pakigreet ko sa mga Nugalo family. God bless. Gikan na kang Gan Nugalo. Salamat po. Good morning po. Pakigreet lang sa family Bustamante. Gikan na kang Deo Piso Bustamante. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pabati po sa aking asawa na si Daniel Gallos. Gikan na kang Rita Gallos. Salamat po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 57 years old nga lalaki na aresto sa Manapipang Village, Surigao City. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, January 25, 2021, alas 3 sa hapon, dito na sa Block 14, Lot 16, Manapipang Village, Barangay Rizal, Surigao City, na aresto si Jerry Ventura Hernandez, 57 years old, walay trabaho o residente sa maong address. Atol kini sa hiniusang operasyon sa personahe sa CIDG Surigao del Norte Field Unit o Surigao City Police Station sa Pina and Warrant Section sa pagpangulo ni Police Lieutenant Vicente Alsong, pinagi na sa warrant of arrest sa pagsupak sa Republic Act 7610 o ang Act Providing for Stronger Deterrence and Special Protection Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination and for other purposes. Ilalom sa criminal case number 15238 nga gipakanaog ni Honorable Leonila P. Gorgolon, ang Executive Judge sa RTC Branch 29 Surigao City, pinitsahan January 15, 2021. Nga adunay girekomenda karon mga kasyargaw nga piyansa nga 80,000 pesos. Sa pagkakaroon, ana kini sa kustodiya sa Surigao City Police Station. Mako na latest updates dito na sa Surigao City usab mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Karon atong pagasayron ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of January 24, 2021, we have 66 new confirmed positive COVID-19 cases, 54 area of distribution, 4 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Nasipit 2, Carmen 1, Las Nieves 1, 20 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Trento 13, San Francisco 6, Sibagat 1, 14 cases from Bayugan City, from Barangays Pinagalaan 5, Poblacion 5, Taglatawan 2, Bucac 1, Maygatasan 1, 21 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Hinatuan 10, Lianga 3, Madrid 2, Tagbina 2, and 1 case each from municipalities of Cantilan, Lanuza, San Agustin, and Tago. 7 cases from Butuan City, from Barangays Baan Kilometer 3, 2, and 1 case each from Barangays Dato Silungan, Duongan, Fort Puyohon, Libertad, and Limaha. For classification of cases, we have recorded 46 local transmission cases, 17 cases with no travel history to an area with local transmission, and 3 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 50 cases are symptomatic, 16 have mild. For status of management, 66 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 24, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have recorded a total of 5,787 confirmed cases, 703 active cases, 4,830 recoveries, and 254 deaths. Mao na mga kasyargaw, ang latest update sa kaimtang sa COVID-19 din na sa Caraga Region. Ingat-ingat, amping-amping kitang tanan mga kasyargaw. Daghan ang usab ang naitala, ilabi na sa Surigao del Sur. Daghan ang naitala ang usab na bag-ong kaso mga kasyargaw sa COVID-19. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karon, o sa kapari sa Bukidnon, giposil patay.
Patayang usa ka pari human gipusil sa barangay Patpat, Malaybalay City, Bukidnon niadtong Domingo. Naila kini nga si Father Rene Regalado, 42 years old. Nakaplagan na lamang kini nga wala nay kinabuhi, pipila ka metro lamang gikan sa gate sa Carmelite Monastery sa Sitio Pal ing barangay Patpat, Malaybalay City. Dumala pa kang Lieutenant Colonel Jerry Tambis, ang Chief of Police sa Malaybalay City PNP, nga ang maong pari adunay igo sa pusil sa ulo og adunay indikasyon sa pagpangulata. Nasayran usab nga kaniadto pa ang mga nadawat nga mga death threats sa maong kaparian o sa maong pari, mga kasyargaw. Baka na latest updates karon dito na sa maong panghitabo sa pagpatay sa usa ka pari sa Bukidnon, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa live bahin, sa live testing, aprobado na sa Department of Health. Kumpirmadong inaprubahan na sa Department of Health ang saliva testing o ang paggamit sa laway aron na sa pagdetermina sa COVID-19 ingon nga alternative specimen alang na sa COVID-19 testing. Ang pamahayag gikan mismo kan DOH Undersecretary Maria Rosario Vergery. Kung saliva as alternative specimen, ang tawag po dyan ay naaprubahan na po last week ng DOH, ang Philippine Red Cross. And we were able to give clearance so they can already use it. Ito po ay may kondisyon na sa Philippine Red Cross Laboratories lang muna po natin ipapatupad. Aantayin pa po natin yung RITM validation study results bago natin ma-full implementation sa lahat ng laboratory sa bansa. Ito pong sa Philippine Red Cross, they will use it for their mga specimens na pumapasok sa kanila. Wala hong kailangan na criteria kung anong klaseng pasyente. As long as the patient can provide yung kanilang saliva as the specimen instead of the nasopharyngeal swab. Yun po ang gagamitin. Hindi na po tayo gagawa ng swabs, nasopharyngeal swab. We will use the saliva as the specimen. So in any of the tests that will be done by PRC, they can already use it. Mao kana mga kasyargaw, ang latest updates dito na sa kauluhan, ilabi na sa Department of Health. So, aprobado na mga kasyargaw sa Department of Health ang saliva testing karon, mga kasyargaw, na ang magpahigayon lamang, mga kasyargaw, only the Philippine Red Cross asa, mga kasyargaw, kay sila man ang naapay mga ekipo, mga kasyargaw, para na sa maong pagpahigayon sa saliva testing karon. Sumala pa kang Undersecretary Vergery, mga kasyargaw, nga naghimo pa sila og mga testing gikan na sa RITM kung studihan pa kung spread na ba kini sa tibuok nasod Pilipinas, ilabi na sa mga laboratorio, mga kasyargaw. Apan karon ang mga molecular laboratories lamang sa Philippine Red Cross ang pwedeng makapahigayon ana, mga kasyargaw. Sumala pa sa Philippine Red Cross, mga kasyargaw, posibleng ma-roll out na kini sa tibuok nasod Pilipinas February 5, 2021, mga kasyargaw. Kaya aprobado naman kini karon. Mga na latest updates dito na sa kauluhan, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Stay safe, Pilar Non. Gikan na ka Cervantes Nugalo, Isaiah Aida. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Good morning po, Kuya G. Pakigreet ko sa ako bana na naghigdaay pa. Gikan na kang Bernabe Ares. Salamat, Ma'am Bernabe. Good morning kanimo din na. Salamat. Magandang umaga po. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang ang atong horoscope karong buntaga, inigiya lamang, mga kasyargaw, para na sa pagkabot nato sa atong success. Sa Aries, kinahanglan ang laraw aron ma-achieve ang career goals nimo karon. Lucky numbers 12, 42, 33, 36. Lucky color lilac violet. Samtang sa Taurus, ang kauban sa negosyo mohatag og good news. Lucky numbers 53, 16, 53, 31. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Gemini, mag-focus sa imong career goals karon. Lucky numbers 42, 13, 46. Lucky color pearl white. Samtang sa Cancer, mga
Siargao mag-team building aron mahuman ang project. Lucky numbers 43, 34, 20, 52. Lucky color emerald green. Mao na ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga mga ka-Siargao. Naapay laing upat sa mga musunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin mga ka-Siargao, kompletong 14-day quarantine mandatory na karon. Giingon karon ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga mandatory na ang 14-day facility-based quarantine alang na sa mga pasahero nga moabot sa atong nasod, ilabi na ang gikan sa mga adunay new variant sa COVID-19. Ang detalye gikan mismo kang spokesperson Harry Roque. Bawal pa rin ang lahat ng mga banyaga na manggagaling sa 35 bansang may travel restrictions hanggang katapusan po ng buwan. Sa mga dumating dahil sa medical at emergency cases, pati na medical escorts kung mayroon, ay sasailalim na ngayon sa applicable testing and quarantine protocols as described by the Department of Health. Alam niyo po, ang bagong protocols ay pagdating, PCR. Pag negative, quarantine. Sa pang-5 araw, PCR. Pag negatibo, i-endorso po sila sa kanilang mga LGU kung saan dapat sila ay mag-quarantine pa rin para makumpleto ang 14-day quarantine. Yan po ang buwang sa mga darating na mga Pilipino sa mga lugar na merong new variant. Para sa mga detalye, mangyaring bisitahin ang website or Facebook ng Bureau of Immigration. Pagdating naman po sa testing at quarantine protocols para sa mga bansa kung saan mayroong travel restrictions dahil sa new COVID-19 variants, ang mga pasaherong ito ay itetest pagdating at i-quarantine hanggang makuha ang resulta ng subsequent test na i-administer sa ika-5 araw. Ngayon po, yung mga itetest sa airport, nakipag-ugnayan na po ang ating gobyerno na ang first test po pwedeng Philippine Red Cross, ang subsequent test yung PAL Testing Center po. Mandatory pa rin po ang 14-day quarantine ha. Kung dati ay absolute base facility, kapag negatibo sa pangalawang swab test, pwede ang lokal na pamalahan na destinasyon ng pasahero ang magmamonitor ng remainder ng 14-day quarantine. Mga LGUs, naku, kinakailangan po natin ng tulong dahil kung hindi makukumpleto ang 14-day quarantine, baka kumalat po itong bagong COVID-19. Okay na mga ka-Siargao, ang latest updates dito na sa kauluhan, ilabi na sa pamahayag karon ni Secretary Spokesperson Harry Roque na kinahanglan gayud ipatuman ang 14-day quarantine mga ka-Siargao para na ilabi na kung gikan sa mga nasod mga ka-Siargao, ilabi na sa mga ROF nato nga kung gikan sila sa mga adunay new variant nga mga new variant COVID-19 na mga nasod. Kinahanglan gayod ng 14-day based community quarantine mga ka-Siargao dinhan na sa nagkadaiyang munisipalidad ilabi na mga ka-Siargao kung gikan sa gawas sa nasod. Ang latest updates dito na sa atong kauluhan karon mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, good morning po sa Bilyona family. Stay safe always, Siargao. Gikan na kang Ruan Lupagi. Salamat po, good morning. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga ka-Siargao, ang dugang nato nga horoscope karong buntaga sa Leo, ayuho ng travel documents aron mag-work abroad. Lucky numbers 12, 42, 54, 37. Lucky color red. Samtang sa Virgo, gusto nimo ang glamorous image karon. Lucky numbers 17, 25, 36, 56. Lucky color coffee brown. Samtang sa Libra, naa sa imong orasyon meditation ang meaning sa true love. Lucky numbers 45, 22, 33, 18. Lucky color crimson red. Samtang sa Scorpio, ang memory sa foiled relationship ang magpugong sa imo to love again. Lucky numbers 18, 27, 34, 55. Lucky color neon green mga ka-Siargao. Bago na ang laing upat asa nato nga horoscope. Napay laing upat mga ka-Siargao sa masunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga ka-Siargao, gasto para na sa saliva testing covered sa PhilHealth.
Gisiguro ni Deputy Chief Implementer sa National Action Plan Against COVID-19 Secretary Vince Dizon sa publiko nga cover gihapon sa PhilHealth ang pagpahigayon sa saliva testing sa Philippine Red Cross. Sumala kang Red Cross Chairman o Senator Richard Gordon nga dako ang matipid sa gobyerno sa saliva testing. Ilabi na ang PhilHealth. Dili lamang kini malimitahan na usab ang paggamit sa mga personal protective equipment o malikayan na usab ang mga pagtakod sa mga frontliners. Sumala pa sa Philippine Red Cross mga kasyargaw, ang maong saliva testing nagkantidad lamang sa 2,000 pesos mga kasyargaw matag test. Samtang sumala pa nga February 5 posible nang ma-roll out kini sa tanang molecular laboratories nga gihandle sa Philippine Red Cross sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa kauluhan, ilabi na sa pagpahigayon sa saliva testing. May numduman usab nga kagahapong adlaw ang opisyal nga rollout niini o ang pagpahigayon sa saliva testing mga kasyargaw dito na sa Mandaluyong o sa Manila Port area mga kasyargaw. Mga latest updates karon. Good morning Kuya G, good morning sa tanan taga-Dapa. Stay safe gikan na kang Maria Espeso. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, pa shout out diri sa Barangay Hamuyaon. Keep safe po. Gikan na kan Jinky M. Ong. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Watching here in Nasipit, Agusan. Pa-shout out to Gato family and Di Maangay family. Thanks and God bless. Gikan na kan Shem Di Maangay. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Og mga taga Nasipit, good morning po kaninyong tanan. Salamat. Birthday greetings to Princess Requillo. Gikan na kang Maria Espeso. Happy birthday Princess Requillo. Salamat, magandang umaga. Happy viewing. Good morning Kuya G. Paki-greet po sa Villaber family. Gikan na ni LV. Gikan na kang Patricia Darami. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin, ang pinakaulang bahin nato sa horoscope karon sa Sagittarius, ang imong romantic partner gusto na mailakas sa iyang family. Lucky numbers 15, 29, 12, 49. Lucky color blueberry. Samtang sa Capricorn, ang inyong business discussion tungod na sa project, ang sharing mag-increase o multiplying ang income karon ninyo. Lucky numbers 44, 20, 26, 33. Lucky color carrot orange. Samtang sa Aquarius, ang imong romantic partner gustong mag-celebrate sa inyong monthsary karon. Lucky numbers 21, 12, 39, 50. Lucky color brandy yellow. Samtang sa Pisces, pilion nimo ang happiness karon. Lucky numbers 18, 22, 34, 46. Lucky color cherry red mga kasyargaw. Baka na ang ato nga mga horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang mga kasyargaw para na sa pagkabot sa atong success mga kasyargaw. Mga na ang atong mga horoscope karon mga kasyargaw. Good morning gikan na kan Juvil Escabaltillo. Good morning po, magandang umaga. O gi-shoutout niya si Kayla Tanya. Salamat, magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ko kay Manoy JD De La Torre og Armando Zamora nga bago pang mata. Salamat Kuya G, watching from BGC Taguig sa Bonifacio Global City. Good morning po, magandang umaga. Sir Alger Ruaya, kamusta ang BGC? Taga dyan po ako sa dati. Good morning kanya sa inyong lahat dyan. Sir Alger, good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa-shout out po sa barangay Labina sa Sinday family og Nogalo family. Ika na kang Noel Nogalo. Salamat Noel, good morning, magandang umaga. Og sa mga taga-barangay, asanin na barangay Noel. Salamat, magandang umaga. Good morning, happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, makaaway ni Manny Pacquiao sa ring na ilan na. Ikumpirma mismo ni WBC lightweight champion Ryan Garcia nga si Senador Manny Pacquiao ang sunod ni ini nga makaaway sa ring. Ini ang kumpirmasyon gikan na sa Instagram post ni Garcia na mi-anunsyo sa maong away. Apan mga kasyargaw, wala pa'y kumpirmasyon ang kampo ni Senador Manny Pacquiao
kung dayon bagayod kini nga away mga kasyargaw. Atong hulaton mga kasyargaw ang mismong official announcement sa maong away. Apan gikumpirma na ni Ryan Garcia nga posible nga si Senador Manny Pacquiao ang iya makaaway sa ring sa boxing mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa sports nato na balita mga kasyargaw. Good morning po, ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang ang atong latest update sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang Department of Health nakatala og new 1,581 nga mga confirmed cases karon mga kasyargaw. Maong as of 4 p.m. January 25, 2021, ana sa kinatibuk ang 514,996 mga kasyargaw ang total cases sa atong nasod Pilipinas. 29,292 niini ang active cases. Samtang nakatala og 2 new recoveries lamang ang atong Department of Health. Maong ana sa kinatibuk ang 465,988 lamang ang mga new recoveries o ang mga naka-recover na. Samtang 9,909 mga kasyargaw o 10,292 na mga kasyargaw ang mga nangamatay. Maong 514,000 mga kasyargaw ang maong mga total cases karon. Ang total nga nangamatay 10,292 mga kasyargaw. Ang new recoveries o ang mga naka-recover 475,422 na mga kasyargaw. Nadungagan og 13 ka new recoveries karon mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa kauluan ilabi na sa pagpahigayon nato mga kasyargaw sa COVID-19 monitoring sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko kay Auntie Yason nga naa diri sa bituon sanan sa gwapa ko na Mama Kikay. Thanks, God bless po. Gikan na kang Florami Estaloza Buo. Salamat Florami, salamat, magandang umaga, good morning po. Happy viewing po kaninyong tanan. Mga kasyargaw, salamat po sa inyong pagsuporta. Salamat. Good morning. Shout out po kaninyong tanan. Good morning kang Vernie Inson. Good morning. Magandang umaga kanimo din na. Good morning. Dini na lamang kukutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita. Nga itong masayran, dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas o Mindanao o sa tibuok kalibutan mga kasyargao. Kini nyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, maingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. God bless po kitang tanan. Salamat, good morning.